Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Ang akong apo. Dili ko siya apo. Dili ko siya tinuod nga apo. Ay, mamusipat ko. Dili ko magpadakop sa mga pulis. Huwa pa mahuman ang akong misyon na nindapita. Dili ko mahimong mapilanggo. Kinahanglang makabiya kong gikan din eh. Hapan mo balik ko, Facundo. Mubalik ko! Nagtuo mong makapugong mo na ako ining tanan, ha? Dili, samtag may kinabuhi pa ko. Dili kumuhunong sa pag-angkon ni ining dapita. I shall return! Napahimutan ito na si Alfonso o Christian silang katapusang kapahulayan. Oh, hinaot pa unta nga magmalinaw na si Lalo. Oh, well. If there really is life after death, hinawag pa unta nga mapalgan nila ang pagpasaylo alang sa ilang hingpit na kalinaw. So, tana. Kaya mura gikapoy nako o binarog din atubangan silang lubong. Mamauli na ta. Pilaw sab kagabi nga watay tarong pahuway sa pagpahigayon ta sa ilang haya. Tanalo. Aban ko! Dahon! Ganahan ka mo pabilin di sa tubangan sa ilang lubong? Pwede na, girl. Gwardiyahanin mo sila. Oh, thank you! Dadaan pa ko ni Jin mo tubay ni Koy! Talan na! Ay! So, girl, what's this sunod? Yes, apo. Say, sunod. Sunod nga. Oo, ako makasabot. Sunod ini ba? Huwag man ka makasalod dayon. Ang say sunod ni mong buhaton. Eh di magpadayon. Unsa man di ay. Magpadayon ko og bangutan? Unsa ko asawa? Pero, in fairness to Christian ha, nahimo ko ba ya usab siya nga higala ka ni Adto? Ay, obitaw. Pero onde lagi sunod ni mong buhaton. Mangandam? Magandam sa unsa. Sa self? Kay my gosh, lo. Dugay na kong wa makalaag-laag. Ug dugay na kay kong wa maka nightlife. My gosh. I miss my nightlife. I miss my old self. Mga anyang gabi magwalwal mi ni Melvin. Dahon! Sa? Oh my God, Kristen. You're back to your old self. Ay, babae! Dahon! Ang takalag ang walawanan niya. Kay ko ang silingan, oy! Ay! Woo! Kaya kay tinanawan ng babae sa mga lalo, ay! Pakin ako niya, no? Bahala siya. Woo! Sayang, Melvin! Oh, no! Ay, lakog piraha! Sama! Dali na, I'm getting too hot. Ako sa hot na sang on ako ni mo. Oh, yan ang bodyguard ko. Ana! Melvin! Shit! Sumbag ko yung kalik! Dagan, girl! Sibat! Dali! Sibat! My God, di kayo wag ito maapsi. Gusto ko call sa good ko, no? Kung naapsan bata. Puya. Siat na ba? Nakasumbag yung guwapo ng gabi on na. Ay, saan yun hindi mong bayhanyak? Ha? Ako?
OMG. Nagmatapang investigador, girl. Ang investigador, nagmatapa. Good evening, sir. Pasado alas 3 na sa kadlawon, Melvin. Ay, good morning, sir. Mula na ko sa kong kwarto. Night, girl. No, you stay. You Ay. stay. Ganun. Lo, what's wrong? We're just having fun. Ug hangtod ka no sa. Sukad sa pagkamatay ni Christian, pila ka buwan ka na nga naakanunay sa mga disco bars o... Oglo, why daotang mahitabo na ako kay kauban ako si Melvin? Di ba, girl? Basin. Oh. Aray, ha? You two are leaving. What? Asa man ni, sir? Balik sa asyenda. Katawanan? Katawanan kaayo? Matod ba, Christian? Dahom. Ay, anak niya ka. Kabatay ka. Nagbasa sad ta, kabantay ka? Oo. Wala lang ginipada ang usa niya kasakyanan. Jaya! Aminin. Ang... Nga na-excite ka sa pagbalik na to sa asyenda. What? What, no? Anong ma-excite man ko? Makikatubang na sa ko atong stick to kayo. Panagsara kay mo katawa. Weh! Oh, O Dada! Oy. Ang tawad na ninyong alahas, cellphone, ang kwarta ni Bob! Hoy! Iyong Holang! si Lulu! Lakip ang tulis! Ay, kay tingnan eh. Murag di siya to. Nausap ang tanang panghitabo na to, girl. Nanglayas. Nagbuwas. Tayong gitoles. Dada, asa ba rin cellphone, ha? Bakit ka? Cellphone ng alahas, ibutan na ni Bob. Kaduha mo na mumulihok, ha? Dili ko. Ay, Ugmahin mo ba? Ingna si Lulu nga mo paulit na dayon ni Ugma. Di may magdugay dito sa asyenda, no? Ta, ay, bes, huwag ko lapat din sa lolo ni mo. Lugo to ala ko. Nalagay. Unsa? Pagkantara mo sa pagkanao, dali! Buhi ko lukupi! Unsa ba yung unsa ba, Melvin? ay, okay ra na, girl. Naman sa din tabo sa una. Pakonsakuan pa na muna sa reenactment, Rane. Unsa ba tabagi ko ko dire? Ano? Unsa ba? Melvin, tabagi ko dire! Ana, nalawag na si Lola ni mo. Hello, sir. Nabot na ba mo? Ay, doon na, sir. Mana sa ninapita katong gitolis mi. Sa gisogo ni mo sa unang mga tulisan. Ay! Oh, Gitulis mo? nasap. No. Wa ko gisugo ni higayuna. Ay na nga kong apo. Patay! Si Kristen! Buhi ko, unsa pa? Basta magaras pisag gamay ang akong panit, patay mo sa kong lolo. Bay. Dalaway, ma'am. Tari tayo mga pulis. Ayaw. Dalaway, kuptinin mo yan, ha? Buhi ko ba? Lami kayo. Unsa imong buhaton ako, ha? Unsa? Ay, mutan na pa ka. Tugani. Jinjir. Unsa? Bastos ka? Wala sa inyong sabot sa kong lolo, ha? I will make sure nga dili ka mabayran sa kong lolo sa imong pagguyod ako gawa sa bus. Buhi ko ba? Bay. Tara lagi. Samukan mo, kung di ka matabang na ko. Una dito! Magkita lang sa atong abutanan. Ikaw! Bahala ka. Palit pa kong tambal sa akong nanay. Sige ka! Unsa ba? Kabaga ni mong naong, Kita lang daw, ha? Paghubo. Yabaga? Magsamo ka to. Unsa ba? Ikaw na panuol imong naong sa akong naong. Reserve ni akong lips of akong naong. Maway, reserve niya ako, ha? Dito, Lugusto, di ka niya. I-reserve pa man noon ni mo. Uy, lagi ko ba kung ganahan mo? I don't like you! Buo sa nina, Mim. Sa baka bastos pa ni mo! Ulo ko puting dugan. Kamu na dugan. Mayra! Ansa man? Mayra! Ikatawaan pag yun di mo. Dadan, girl! Dadali! Tamsa!
Kadiyot lang, kadiyot lang. Ang sama! Tigaling mausad atong tulisan! Dagan! Kadiyot lang. Ano man? Magdati kong sakyanan nga nagpaingon din, he. Oh, shit! Tinsabo na dyan ni girl! Tanawa! Nagkaila sa mga namang sakyanan, no? Tanawa! Doon na nato! Hala! Kang Sir Facundo ka na, dili ba? Dili si Facundo ra ang may sakyanan nga parihas, anak. Pero, si Facundo ra ang may sakyanan nga may gibutang nga sungay sa kabaw sa tubangan sa iyang jeep. Honang! Honang! Hala! Ingon siya! Milben! Christine! Ni Amo! Hala! Amang padaigapon siya? Pasakya mi amang! Amang-amang na sad kadali na kasabot na yung ko. Ay sige natin diha, oy! Sakay mo! Dawang! Suka sa mo pagbalik din ni sa Sinta. Usab nas bro Pakundoy. Di na lahos mo tingog. Okay, lahos! Karaan na kaayo na. Lahos ba? Halos ba? Halos. Gani, may pinagidamang ka. Sige lagi inom. Unsa? Hala, mao ba? Pero miyonong sa siya. Miyonong siya ron. Pinarbiya sa kabuhan nga sukad nga nagkalagyo mo. Diriyot magani siya magpakasal niya na. May gani kay nakatugan kus tinuod. Nga di gid tinuod nga hilabtan na siya na. Ug namagdos. Hala! Nga sa ato pa. Pakaslan unta niya kung tinuod pa. Nagtuo mo gud siya nga nakasal na ka. Ha? Hain din siya karon? Sir Pagundo, sana sila Yan na, si Sir, sir. Sir Pagundo. Napalik na. Bro! Haha! Look at why I found it. May kauban. Tanawa ko kinsay akong gida. Akong kauban karon. Hi, sir! Oh. Hala! Uy, baya, uy, matalikod ba hinoon nga nakakita na to, girl? Diya na mo. Hala! Good luck, girl! Ahoy! Facundo! What's up ba? Nga naman bitalikod ka man sa mo pag-abot, ha? Hoy! What ba? Ikapoy na ko gukod, ha? Hoy! May pangalan ko. Kaslunon ako! Congratulations. Magpakasal na ko! Best wishes sa lalaki. Di ka mo pugong? Dito uyab. Gisugot na ta ka! Gawa ko mang uyab. Playgirl ka gito sa. Og nonchalant sab ka. So, bagay ta. Usay mo plano. Ha? Lumpungon mo nimo. Plano? Kini ako plano. Oh, ansa na? Pakaslan ako nimo? Apurado na kay si Lolo nga makakita og apo. Si Christian. Patay na. Unsa? Katugi ba nimo misulti? Ay! Ay! Tana. Ay! Bulaos ta sa simbahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!